Ang istorya sa kinabuhi ni Jose. Si Jose ug ang iyang mga igsuong lalaki. Nagpabilin pagpuyo si Jacob didto sa yuta sa Kanaan nga gipuy-an kaniadto sa iyang amahan. Mao kini ang sugilanon sa banay ni Jacob. Si Jose nga niining higayuna nagpanuigunag 17 anyos. Nagatiman sa mga kahayupan uban sa iyang mga igsuong lalaki nga mga anak ni Belha ug ni Zelpa nga mga asawa sa iyang amahan. Usa ka adlaw ni ana, gitaho ni Jose kang Jacob nga iyang amahan nga may daotang buhat ang iyang mga igsuon. Gipangga ni Jacob si Jose labaw sa tanan niyang mga anak, kay nataw man si Jose sa tigulang na si Jacob. Gihimuan niya siya ug taas nga biste nga binuktunan, ug sa nakita sa iyang mga igsuon nga gipangga sa ilang amahan si Jose labaw kanila, naglagot sila kaniya ug masuk-anon kanunay ang ilang sinultihan kang Jose. Usa ni ana kahigayon, nagdamgo si Jose ug gisugilon niya kini sa iyang mga igsuon ug misamot ang ilang kalagot kaniya. Miingon siya kanila, "Nagdamgo ako. Sa akong damgo, didto kita sa uma ug namugkos sa mga trigo. Unya mitindog ang akong binugkos ug gialirungan kini sa inyong mga binugkos, ug miyukbo sila sa akong binugkos." Ug miingon ang iyang mga igsuon kaniya, "Naghunahuna ka ba nga mahimo kang hari namo? Magmando ka ba diay kanamo?" Busa misamot ang ilang pagdumot kaniya tungod sa iyang damgo nga gisugilon niya kanila. Unya nagdamgo pag-usab si Jose ug gisugilon usab niya kini sa iyang mga igsuon. Miingon siya, "Nagdamgo na usab ako. Sa maong damgo, nakita ko ang adlaw, ang bulan ug 11 ka bituon nga miyukbo kanako." Sa pagsugilon niya niini sa iyang amahan, gikasab-an siya sa iyang amahan nga nag-ingon, "Unsa ba kanang damguha? Buot ba nimong ipasabot nga ako lakip ang imong inahan ug mga igsuon muduol ug muyukbo kanimo?" Gikasinahan si Jose sa iyang mga igsuon, apan gihinuktukan kining butanga sa iyang amahan. Gibaligya si Jose sa iyang mga igsuon. Usa ka adlaw ni ana, miadto sa Sikim ang mga igsuon ni Jose aron pagpasibsib sa kahayupan sa ilang amahan. Miingon si Jacob kang Jose, "Tuwa sa Sikim ang imong mga igsuon aron pagpasibsib sa atong kahayupan. Pangandam kay paapason ko ikaw kanila." Si Jose mitubag, "Andam ako." Miingon ang iyang amahan kaniya, "Apasa ug susiha ang imong mga igsuon kung wala ba'y nahitabo kanila ug sa kahayupan, unya balik kanhi ug suginli ako." O gipagikan sa iyang amahan si Jose didto sa walog sa Hebron. Sa paghihiabot ni Jose sa Sikim, may tao nga nakakita kaniya samtang nagsuroy-suroy siya sa kaumahan. Ug gipangutana siya sa tao kung unsa iyang gipangita. Mitubag si Jose, "Nangita ako sa akong mga igsuon. Tug-ani in taon ako kung hain sila magpasibsib sa kahayupan." Ang tao miingon, "Wala na sila dinhi. Nadungog ko nga miingon sila nga moadto sila sa Dotan." Busa miapa si Jose kanila ug nakaplaga niya sila didto sa Dotan. Layo pa gani siya, nakakita na kaniya ang iyang mga igsuon. Sa wala pa siya mahiabot kanila, naglaraw sila nga patyon siya. Niingon sila sa usag-usa,
Ania na ang tigdamgo. Kung patyon ta siya, itambog ta ang iyang lawas sa usa sa mga atabay, ug ingnon nato nga gitukob siyag ihalas nga mananap. Tan-awon ta kung matuman ba ang iyang mga damgo. Nakabati si Ruben sa ilang gipanagsultihan, ug gipaningkamutan niya sa pagluwas si Jose. Miingon siya, dili nato siya patyon. Ihulog lang siya dinhi ni ining atabay sa awaaw apan ayaw ninyo siyag dagmali. Gisulti kini ni Ruben kay nagkunahuna man siya sa pagluwas kang Jose aron iyang dadun balik sa ilang amahan. Sa pag-abot ni Jose sa iyang mga igsuon, gihukasan nila siya sa taas niyang bisti nga binuktunan. Unya, gidala nila siya ngadto sa atabay nga walay tubig ug gihulog siya didto. Unya, samtang nangaon sila, nakita nila ang usa ka panon sa mga Ismaelita gikan sa Gilead. Nagbaguod ang ilang mga kamilyo sa karga nga mga duga sa kahoy ug tanom ug mga pahumot nga ilang dadon ngadto sa Ehipto. Miingon si Judas sa iyang mga igsuon, unsa may makuha nato kung patyon ta ang atong igsuon ug ililong ang iyang kamatayon. Maayo pag ibaligya ta siya sa mga Ismaelita. Sa ingon niini, dili kita makapasakit kaniya. Hinumdumi nga ato siyang igsuon, dugo sa atong dugo ug unod sa atong unod. Miuyo niini ang mga igsuon ug sa pag-agi sa mga negosyante nga taga Midian, ikuha nila si Jose sa atabay ug gibaligya sa kantidad nga 20 ka buok sa lapi. Ngadto sa mga Ismaelita nga maoy nagdala kaniya ngadto sa Ehipto. Sa pagbalik na ni Ruben ngadto sa atabay, wala na didto si Jose. Busa gigisi niya ang iyang bisti tungod sa iyang kaguol. Mibalik siya ngadto sa iyang mga igsuon ug miingon, wala naman didto si Jose. Unsa may angay kung buhaton. Unya nagpatay sila kanding ug ilang gitunlog sa dugo niini ang taas nga bisti ni Jose. Gidala nila ang bisti ngadto sa ilang amahan ug miingon sila, nakaplaga namo kini, dili ba bisti man kini ni Jose? Nakaila ang ilang amahan nga bisti kadto ni Jose ug miingon siya, oo iya kini. Gitukob ug giwatas-watas gayud siya gihalas nga mananap. Gigisi ni Jacob ang iyang sakot ug nagsulob siya bisting sako aron sa pagpaila sa iyang kaguol. Nagbangutan siya dugay tungod sa pagkamatay ni Jose. Ang tanan niyang anak nga lalaki ug babay miadto aron paghupay sa iyang kaguol. Apan nagpadayon siya pagbangutan ug miingon siya, magbangutan ako tungod kang Jose. Hangtod nga motipo na ako kaniya didto sa syol. Busa nagpadayon sa pagbangutan tungod kang Jose. Sa laing bahin didto sa Ehipto, si Jose gibaligya sa taga Midian ngadto kang Potifar, usa ka opisyal sa paraon ug kapitan sa mga gwardya sa palasyo.